Daghang salamat, praise and worship team, o mahimaya ang atong buhi nga Dios. Bisan pa man sa pag-lead ni Pastora Cecil, actually dili gyud maayo ang iyahang gibati karon sa iyahang panglawas. Pero salamat sa Ginoo kay diha sa iyang presensya adunay kayuhan ug wa nantay laing tinguhaon pa. Salamat usab sa commitment sa iyahang mga kanakan mong karon nagatigom kita, nagasimba sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios tungod kay ato og gyud gayud gitagaan og panahon, nagahin gayud kita og panahon sa pagsimba diha kaniya taliwala man sa dili kaayo maanindot nga panahon. Igsuon karon nga kabuntagon magapadayon kita sa atoang tema nga paglambo sa Dios nung kinaiya or developing godly habits. Gitan-aw gyud nako sa Cebuano sa Binisaya kung unsa ning kaning habit. Ang uban nga translation musulti og pamatasan, pero mas ganahan ko aning kinaiya. Kung maghisgot ta og kinaiya, it's nature or whatsoever, pero ganahan ko mo gamit aning term. Ug karon nga kabuntagon maghisgot kita mitungod sa habit of sharing God's good news or kinaiya sa pagsangyaw sa maayong balita. Before ako magawali, magaampo kita igsoon. Langit noon ug mahigugmaon namo nga Dios. Nagapasalamat kami Ginoo ning takna sa kumuntagon. Kundiin magapaminaw kami sa imong pulong. Andama ang among kasing-kasing hunahuna. Salamat Ginoo kay imo kaming pagabadlungon pinaagi sa imong balaan nga pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon nga kabuntagon, igsoon, gusto ko magahisgot mahitungod sa unsa ka importante ang kaning pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa katawhan sa atoang buhi nga Dios. Mahimo nato kini nga kinaiya. Kabalo ko kung maghisgot gani kita sa pagsangyaw or kanang pagsangyaw sa Ebanghelyo, evangelism, daghan kaayo ta o kabalo ko ang kadaghanan sa tuwa naanay knowledge, adunay kahibalo kung unsa kining pagsangyaw sa Ebanghelyo. Kibalo ba mo nga kadaghanan sa mga Kristohanon mao kini ang kung maghisgot kita og pagsangyaw sa Ebanghelyo, mao kini ang topic nga murag allergic kaayo kita. Murag di kay ta ganahan maminaw. Because most of us nahimo ta nga guilty sa pagkumit. Dili kita kanunay nagasangyaw sa maayong balita ngadto sa mga katawhan. Daghan kay ta og mga rason. Una, tungod kay dili ta nakabalo paun sa magsangyaw. Ikaduha, tungod kay maulaw kita. Ikatulo, ang edad dayon. Ay, tigulang naman ko pastor, para na sa mga batanon. O mga batanon po ang imong encourage nga musangyaw sa Ebanghelyo, miingon po nga, ay, bata pa kaayo ko. Dito lang na sa mga hamtong pastor. Salamat, Bik. Usahay, wa gitay gusto. Wa gitay nada pag-abot na sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Mangutan ako kanatong tanan. Sa matag usa kanato. Sa imong pangidaron karon, pila naman ang imong nasangyawan sa Ebanghelyo? Sa imong pangidaron karon, pipila na kakalag ang imong nabira diha sa tiilan sa ato ang buhi nga Dios. Isip usa ka sumusunod kang Kristo. Aduna ba kitay kakulangon pag-abot sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa kalibutan? Kanusa ang last nga beses
nga ikaw nisangyaw sa maayong balita. Sakit man kayo nga pangutanan na, pastor. O gani siguro kung makabantay mo, basig ikaw gani, pastor, wa pud ka nagsangyaw sa maayong balita, wa ka nagsangyaw sa Ebanghelyo. Nowadays, daghan kaayo ang mga means nga kita makasangyaw sa maayong balita. Pinaagi sa social media nga mga platforms. Gani kada adlaw pila ka mga individual ang imong makahalubilo, dili maihap. Mas mo entertain pa tao mga pangkalibutanon nga mga balita. Apan sa pagsangyaw sa maayong balita, wala kaayo nato gitagaan o pagtagad. Usahay himuon po nato nga rason ang atong kabisihon sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Usahay ang kaning pagsangyaw sa maayong balita sa Ebanghelyo, murag mao na ni ang pinakalas nga atong buhaton. Kabalo ba mo igsoon nga ang pagsangyaw sa maayong balita usa kini kamando nga gihatag sa ato ang buhi nga Dios. Kung aduna kamo yung mga Biblia, palihog ko og abli diha sa Great Commission. Matthew 28, 19 to 20 maning Great Commission, pero gusto nako nga basahon magsugod sa 16 ngadto sa 20. Mateo 28, 16 ngadto sa 20. Murag gamay na kaayo. Akong basahon. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug muingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kabalo ba mo igsuon nga kining Great Commission? Actually, dili lamang kini paghangyo ni Ginoong Hesukristo. Bao kini ang gihatag niya kanato nga mando, sugo. Og dili lamang kini limited ngadto sa 11 ka mga tinun-an at that time, kundili ang kini nga mando is timeless, bounded not by time. Munang tanan nga sumusunod kang Kristo, ang tanan nga nagproklama nga siya disipulo ni Kristo, is subject niini nga mando sa atuang buhi nga Dios sa paghimo sa mga disipulo, paghimo og disipulo nga sama kaniya. Make disciples of all nations. Mo kini ang gimando sa Dios kanatong tanan igsoon. And you know what? Ang atong buhi nga Dios naga-expect kanato nga ato kini nga pagahimuon, nga kitang tanan ma-involve sa pagsangyaw sa maayong balita nga ang Dios nagaluwas, nga siya nahigugma, ug diha kaniya atong masinati ang tinuod nga kaluwasan. Kabalo ba mo igsoon nga kung gusto ninyo masinati ang promise, ang saad sa Dios in verse 20, ang iyang gingon, lo and behold, hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay
hangtod sa katapusan. Kinsa kanato ang ganahan kayo nga ubanan sa ato ang buhi nga Dios sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kitang tanan ganahan kay taana nga ubanan sa ato ang buhi nga Dios hangtod sa katapusan. Yes, Lord. Ganahan kay kuha na, Lord, that you will be with me until the end of the age. Ang pangutana, kini nga saad sa ato ang buhi nga Dios alang lamang sa mga nagasangyaw sa maayong balita, alang lamang sa nagahimo o mga disipulo ni Kristo. Ang pangutana, nagahimo ba kita o mga disipulo ni Kristo? Nagapanglakaw ba kita sa pagsangyaw sa maayong balita? Kanunay ba nato gagikinabuhi ang pagtudlo kanunay ba nato gihimo nga kinaiya ang pagbuhat aniini nga butang alang sa kimayaan sa ato ang buhi nga Dios? Nagginatudlo ba nato ang tanan nga gisugo sa Ginoo ngadto sa atong isig kaingon? Igsuon, nganong kiginahanglan man nga ato kining mahimong kinaiya? Tungod kay expected man ang tanan nga mga disipulo ni Kristo sa paghimo niini igsuon. Ang nakanindot, kung kanunay nato ni nga himuon, mahimo na nato kini nga habit ang pagsangyaw, mahimong realidad ang pag-uban, ang presensya sa atuang buhi nga Dios sa atong mga kinabuhi. Kaganina atong giawit, no? Sa presensya mo adunay kaayuhan, sa presensya mo adunay katagbawan. Ang presensya mo ang akong gitinguha. Tungod kay ang presensya sa Dios maoy magauban ka nato. Kun kita nahimong mga obedient, nagasunod sa kanunay sa gimando sa atong buhi nga Dios. Hinumdumi igsoon nga ang pagsangyaw sa maayong balita usa kini kamando sa ato ang buhi nga Dios alang kanatong tanan. Ikaduha, ang pagsangyaw sa maayong balita nanginahanglag intensyonalidad. Kinahanglan adunay intensyon nga kita gayud mo sangyaw. Dili nato kini mahimo kung wala kitay tinguha, wala kitay desire, dili nato gusto o dili kita intensyon sa paghimo niini. Aron mahimo kini nato nga kinaiya, mahimo nato nga batasan ang pag-evangelize, ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga ato kini nga lantawon, ato kini nga tagaan og intensyon, pagtagad igsuon. Kinahanglan kini og desisyon sa atong kinabuhi nga ato himuon usab nga prioridad ang pagsangyaw sa maayong balita. Sa usa ka adlaw, sama sa akong gipangutana ganina, pipila ka mga individual ang imong mamit, ang imong makahalubilo. Naa ka sa imong eskwelahan, naa ka sa imong trabahuan, naa ka sulod sa imong panimalay, naa ka sa imong balay niya, makita nimo ang imong mga silingan. Kumusta man igsoon? Aduna ka ba'y intensyon nga musangyaw gayod sa maayong balita ngadto kanila? Kung imong pagasusihon sulod sa imong panimalay, 100% nga sigurado ka na ba nga ang tanan nga anaa sa imong bubong, sa imong balay, naluwas, nakaangkon,
na sa kaluwasan, diha kang Kristo. Ang paghatag sa Dios og mando, iya ganing giingnan iya mga tinunan. Mauna sa Samaria, Judea, and into all the world. Kinsa-kinsa man ang sakop sa atoang Judea ug atoang Samaria. Ang atong pamilya, ang atong mga kasilinganan, dapat igsuon mahimo kitang suga ug asin. Aduna gid kitay intensyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Siguro miingon ta, pastor, igo na nga nakabalo sila nga alliance ko. Igo na. Actually, dili yun na igo. Kaya nga ba, musulti man. Musulti, bahalag. May impyerno, basta kay alliance. Wa date na danay nga relasyon sa atuang buhi nga Dios. Dili di ay Kristohanon. Nakaila sila nga alliance ka, pero wala nila nga nailhan kung kinsa ang Dios ka imong ginaalagaran. Kabalo ba mo igsuon nga kitang tanan accountable kita? Isip mga sumusunod ni Kristo, accountable kita usab sa kaluwasan sa atuang komunidad, sa atuang mga kasilinganan, sa atuang barangay, kung asa kita gibutang sa atuang buhi nga Dios. Accountable kita igsuon. My prayer is that himuon nato nga desisyon nga mahimo kitang intentional sa pagsangyaw sa maayong balita. Daghan kayo og avenue nga gina-offer ang atuang lokal nga simbahan. Ang ACAC kanunay nagahatag og mga oportunidad sa matag usa. Why not involve saan naglain-lain nato nga mga ministry nga inubanan usab sa kaning pagsangyaw sa maayong balita? Jail ministry, outreach ministry. Actually, nanginahanglan og pagtabang ang atoang mga volunteers. Nanginahanglan pud kita og mga dugang pa nga mga volunteers sa marketplace nga ministry nato. Kids ministry. Kung diin anaa ang pagsangyaw sa maayong balita. Matag Biyernes, nagaadto ang team sa jail ministry sa City Jail. Unya nanginahanglan usahay pipila lang gyud ka individual ang makaadto. Kada Sabado ang salamat sa Ginoo no kay commitment kini sa ato ang igsuon, labi na ang Fernandez family sa pag-adto sa Arcillas sa outreach nga ministry nato. Nanginahanglan sila og pagtabang. Usay nagahikayat kita nga kinahanglan kita og mga volunteers ato ang mega ministry. Usay aduna nay pipila ka nga mo respond. Why not avail ourselves and be intentional? Kay gusto kita nga mo participate sa pagbuild sa gingharian sa Dios diri sa kalibutan. Igsuon, himuang kini nga imong prioridad usab. O kabalo ba mo? Dapat dili lang ta mahimong passive sa ato ang desisyon. Dapat intentional kita sa atong pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa katawan. Ug ang pagsangyaw sa maayong balita magasugod kini sa atong kaugalingon. It will start with our own walk. Dili kita makasangyaw sa maayong balita kung kita mismo wala usab nakabaton or wala kita nasangyawan sa maayo nga balita. Basig chismis ang imong ma-share, masangyaw. Basig dautan nga balita ang imuhang masangyaw, dili maayong balita. Igsuon, it requires a total commitment. Kinahanglan usab kini nga kita makabaton sa kaluwasan. Una kita musangyaw sa kaluwasan sa maayong balita ngadto sa katawan.
Kadunay na to nga madunggan, no? You cannot give what you do not have. If we already receive the free gift of salvation, then we can also share kung unsa ang atong nabatunan igsoon. Kumusta man? Kumusta ang imong paglakaw uban sa atuang buhi nga Dios? Kumusta man? Kanunay ka ba nga pangayo o oportunidad sa atong buhi nga Dios? Nga sa imong lakaw karong adlaw tungod kay gitugutan pa ta sa Ginoo nga makamata, mabuhi. Nagapangayo ka ba og oportunidad nga makasangyaw ka sa maayong balita? What if pananglit igsoon mahimo nga basihanan ang pag-adto sa langit kung pipila ka mga kalag ang atong nasangyawan? Kunya, mo require ang pananglitan lang, no? Pananglitan, mo require ang Ginoo at least aduna kay 1,000, 1,000 kakalag nga nasangyawan. Makaadto ka ta sa langit. Pipila sa tuwa ang with confidence nga makaingon nga makaadto gid ko sa langit, pastor. Kung dugay na nga panahon nga wala ikaw nakasangyaw sa maayong balita, now is the time nga imong i-evaluate ang imong kaugalingon igsoon. Kung ikaw wala nakabalo kung paunsa magsangyaw sa maayong balita, duol ka namo. Duol sa pastoral team. Kung ikaw gusto makahibalo paunsa magsangyaw, duol ka namo. Kay amo kang tudluan o amo ka nga ikomisyon sa pagsangyaw. No wonder adunay pipila lang sa tuang datos, no? Sa tuang data. Murag starting January up until today. Kung imong tanawon ang atuang datos na ay pipila ka mga individual ang atuang nabaptize. Siguro wala kaabot, kung di ko masayop, wala pa kaabot og usa ka gatos. Kung mo require ako og mga datos nga gikan sa inyo ha, kung pila ang inyong nasangyawan, ambot lang kahag makaabot ba 1,000 gikan Enero hangtod karon nga bulan. Tungod kay dili kita intentional. Tungod kay nahimo kita nga relax lang kayo pag-abot sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang nakanindot manggod, may tungod sa pagsangyaw sa maayong balita, dili lang dapat nga mag-inusara kita. Tungod kay ang pagsangyaw, grupo kini nga pagpaningkamot. Dili lamang pag-inusara. Mo nang nakabantay mo, sa una nga gimanduan ni Jesus nga sige panglakaw na kamo sa iyang mga disipulo, kaning 72 kabuok nga mga disipulo, iya gyud nga gi-partner, body gyud ni sila, tagduha gyud ni. Nya I remember as well way back katong sa kuang sa youth pa ko sa dihang nag community immersion mi nya naa mi evangelism, tagduha tagtulog gyud mi, naay prayer warrior. Usahay kung dili makatubag ang usa, ang katong usa mo'y mutubag sa mga pangutana. Team effort kini igsuon. Gikinahanglan nato ang grupo ang matag usab nga musuporta kanato sa pagsangyaw sa maayong balita. Gikinahanglan ninyo ang inyong pastor sa pag-equip kaninyo, ang inyong mga leader sa pag-equip kaninyo aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang inyong mga leaders, ang pastor, nanginahanglan usab sa inyong presensya aron
kamo mulakaw sa pagsangyaw. Kumusta man ang atuang partnership? Ang uban nga katong dili na able makalakaw physically, pwede po na sila nga magaampo, magaluyo kanato sa pagampo. Yung ay ganahan kay ko anak pastor ba? Diyan lang ko sa pagampo. Na-defeat gihapon ang purpose. Kay kita mang tanan gimanduan ni Ginoong Hesukristo sa pagpanglakaw, sa paghimo og mga disipulo sa pagsangyaw sa maayong balita. Yes, atoa kini nga personal nga responsibilidad sa pagpadayag sa atoang pagtuo. Personal nato kini nga responsibilidad ang pagsangyaw, but we don't have to do it alone. Ginahanglan kita og tabang sa matag usa. Mao nang naa ang simbahan igsuon, na ang community of believers nga maga-support ug maga-encourage sa matag usa sa paghimo sa pagsangyaw sa maayong balita. Mao nang karon, kung ikaw wala ka pa'y murag wala ka nabilong sa grupo. Actually, kitang tanan membro man tano sa ACAC. We are partners. You are a partner sa simbahan. Kumusta man igsuon? Actually, dili nato ni mahimo usab sa atoang kaugalingon lamang nga kusog, kaugalingon nga pagpaningkamot. Grupo man kini nga pagpaningkamot, pero dili nato dili kita makagarantiya nga ang tanan nga atong nasangyawan maluwas gyud. Dili naman nato na responsibilidad ang pagluwas. Trabaho na sa Dios. Ang atong trabaho is pagsangyaw, pagsulti sa maayong balita, ang paghimo niini nga atong batasan, nga atong kinaiya. Ug ang pagsangyaw nanginahanglan nga nakadepende sa balaang espiritu. One of the greatest thing, pinakanindot nga feeling that a Christian can experience samtang naa pa ta diri sa kalibutan, I tell you, after ka nga magasangyaw sa maayong balita to someone, there is something nga dili gyud nimo ma-explain ang kalami sa imong feeling nga mura kag gibayaw, because myriads, millions of angels ang nagamaya igsuon kung adunay usa kakalag nga masangyawan sa maayong balita. And I tell you, I hope and pray na kitang tanan pangitaon nato sa kanunay ang kini nga feeling. Pangitaon nato sa kanunay ang kini nga experience nga kanang mura kag ibayaw. And I tell you, this is a foretaste of heaven, a glimpse of heaven, ang kani nga experience. After nimo nga magasangyaw, or the moment nga ikaw musangyaw, matingalan lang ka, hala, sa una dili man ko makamemorize ato nga mga passages in the Bible, pero nga naman ga ako itong na-memorize, nalitok na ko to, nasulti na ko to, tungod kay kinahanglan kita nga magadepende sa balaang espiritu, ug siya na ang magasupply sa tanan nga butang nga atong gikinahanglan. It only requires intentionality. It requires a decision. Ug ang nakanindot, ang saad sa Dios dili ta niya biyaan. Kanunay siya nga magauban kanato. Wow.
pinaka nindot ever nga feeling. Makasangyaw ka sa maayong balita. Adunay mga individual usahay mo kalit lang og chat sa ako mangumusta. Mangumusta kay sa ako, kumusta man ka? Samot na ang mga old friends, old classmate. Musulti din ko nga grasya sa Ginoo. Inani karon ang akong kahimtang. Unya mangutana sila, ngano man? Opportunity na dayon na nga masangyawan sila sa maayong balita. If we always ask the Lord, kanunay kitang mangayo sa Ginoo og mga oportunidad nga kita makasangyaw sa atong buhi nga Dios, God will open windows and doors of opportunity nga kita makasangyaw igsoon. Iyang ablihan ang ato ang mga spiritual eyes nga makita nato ang mga oportunidad nga nagapanuktok sa atong atubangan. Igsoon, ang akong pagampo nga kitang tanan ato kini nga mahimong pamatasan, mahimong kinaiya, mahimong habit ang pagsangyaw sa maayong balita. Atong buhaton ang pagsangyaw adlaw-adlaw aron makabaton og kaluwasan ang katawan. Siguroon nato, una ang atong kaluwasan, kaduha ang atong mga pamilya, ikatulo ang atong komunidad aron walay pagmahay igsoon. Dili kini optional ang pagsangyaw sa maayong balita. Atoa kini nga responsibilidad isip sumusunod ni Ginoong Hesukristo. Mao gyud ni ang dapat kinabuhi ug ikinabuhi nato isip mga disipulo ni Kristo. Kung gusto nato makita ang komunidad nga mo transform, then buhaton nato ang atong responsibilidad sa pagsangyaw mahitungod sa maayong balita aron mo advance ang gingharian sa Dios diri sa kalibutan. Actually, daghan kaayo ang mga pamaagi sa pagsangyaw. Pwede kaayo ang imong kaugalingon nga testimonyo mo'y gamiton nimo. Kung mangayo ka og oportunidad sa Ginoo, ang imong testimonyo mahimo usab kana nga nindot kaayo nga tool nga pagagamiton sa Dios alang sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa katawhan. Primero, sa sinugdanan, uncomfortable mangyud ta. Samot na kun wala tan-anad. Pero kun imo na ning kanunay nga ginahimo, adlaw-adlaw nimo ang ginahimo ang pagsangyaw, mahimo na nimo ni nga batasan, mahimo nimo ni nga kinaiya, o mahimo na nimo ni nga lifestyle. Kanang maabot sa punto nga dili ka mahimutang, bisan pa man, na-remember na ko sa una, tungod kay mainganyo kay ko, kanang kada sakay nako og bus, kay magbus man gud ko gikan sa norte padulong diri sa Ebenezer sa una. Mainganyo kay ko, kay na-encourage kay ko, kay adunay mga gamiton nako ang term adunay mga kulto nga grabe gani ang courage, no? Grabe ang karisma sa pag sangyaw nga dili ganito tinuod ang ilang ginasulti. So akong gi-challenge ang akong kigulingan, why not? Bisag pagsakay nako sa bus, bahalag dili ang tibuok bus ang akong masangyawan sa maayong balita. Kada sakay nako og bus, subuampo ko, Lord, tagai ko bisag isa o duha lang kakalag nga maduol diha sa imong tiilan nga makaila kanimo. And you know what? Wala gyud nasipyat sa paghatag og mga oportunidad ang Ginoo. Kada na ako'y mataparan, di gud ko musugot nga muhawa ng tawana or pangutanon ako kung taman lang siya sa
asa iyang destinasyon. By God's help, akong pagampo nga masiran gid nako siya sa maayong balita. O nindot kaayo, matingalan lang ng mga tao sa akong palibot nga maghilak na lang ng akong nasangyawan sa maayong balita. It's so amazing. Ang pag-uban sa ato ang buhi nga Dios. Kung kita aduna usab intensyon sa pagsangyaw. My prayer is that mahimo gid nato kini nga habit. Mahimo kita nga consistent igsuon sa pagdepende sa ato ang pagdepende sa balaang espiritu, sa paghimo nato kini with intentionality, with commitment, with willingness to step out sa ato ang mga comfort zones. Ug ato kining pagkasugdan dili unya apan karon. Ang akong pagampo nga mahimo ginato nga regular nga spiritual practice. Tungod kay nagwali man to si pastor mahitungod sa evangelism, mahitungod sa pagsangyaw, musangyaw ko karon lang pud nga week. Dili ingon ana igsuon. Ang gusto nato na kada adlaw mag-ampo kita sa Dios for opportunities to share ang atong nahibaluan, to share God's good news to everyone. Ug mahimo nato nga habit igsuon sa pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Ang akong pagampo nga ikaw ug ako mahimo na gyud nato ni nga habit, mahimo nato nga lifestyle ang pagsangyaw sa maayong balita hangtod sa pagbalik sa atoang buhi nga Dios. Right now, I want you to think of someone. An old friend, classmate ba? Paryente ba? Higala ba? Silingan ba? I want you to think about them right now. And I want you to pray to God. Gusto ko nga mo hangyo ka sa Ginoo nga ang Dios maga-open og mga oportunidad nga imong masangyawan kini nga individual. If all of us pila ta kabuok karon, labi na apil na ang ato ang mga online nga mga viewers. Kung karon imong tinguhaon nga musangyaw at least 5 lang ka tawo sa sulod sa usa ka semana. Pipila kakalag ang ato ang madani ngadto sa gingharian sa Dios. It's so amazing. So I want you to share your faith story. Kung paunsa ka naluwas, nindot kayo na nga tool. I want you kanunay sa walay duha-duha, sa walay lipod-lipod, nga inyong isangyaw ang maayong balita. Paspas gani kayo mo spread out ang kaning fake news, no? Kato siya namatay, wala day namatay. Fake news. How much more nga gusto nato nga spread out, paspas kayo ang maayong balita. Dili na bag-o kini. Dugay na ni. 2,000 years plus ago ang minglabay. Apan dili tanan ang nasangyawan. Dili tanan ang nakabalo. Dili tanan ang nakabaton sa kaluwasan. Tungod kay nahimong irresponsable ang matag-usa nga sumusunod kang Kristo. Siguro nahimo kitang irresponsable usab. Nganong walay transformation sa atuang komunidad. Nahimo guro kitang selfish. Nahimo kitang irresponsable. Kaya wala na to isang yawan ang atuang mga kaparintihan. Ang atong mga kahigalaan.
My prayer is that mahimo nato nga kinaiya. Mahimo nato nga batasan. Nga kada adlaw musangyaw kita sa maayong balita. Atong buhaton ang pagsangyaw adlaw-adlaw aron makabaton og kaluwasan ang katawan. Magaampo kita. Ginoong Dios, nagapasalamat kami ning takna sa kabuntagon. Kung diin, imo kami nga gitudluan, imo kami nga gi-remind, imo kami gipahimangnuan, Ginoong Dios, sa among responsibilidad. Karon nga kabuntagon, Ginoo, nangayo kami og kapasayloan diha kanimo. Tungod kay among nasusi sa among kaugalingon nga kami di ay nahimong irresponsable nga mga individual. Wala na namo ginatuman ang imong mando kanamo nga moadto sa tibuok kalibutan sa paghimo og disipulo, pagsangyaw sa imong maayong balita. Ginoo, taod-taod na nga wala kaayo namo na sinati ang imong presensya. Tungod di ay sa among pagka-irresponsable. Wala na namo ginahimo ang imong gimando kanamo. Pasayloan kami, Ginoo. Salamat, Lord, kay imo kami nga i-encourage, i-strengthen. Tungod kay imo na kami nga gibadlong, imo kami gitudluan. May prayer, O God, dili lamang kini mupabilin sa among una-una isip nga kahibalo apan we will work out this one. Amo kining ikinabuhi. Bulakaw kami, Ginoo, samtang aduna pa kami kusog. Musulti kami tungod kay aduna pay mga tingog nga mogawas sa among mga baba. Among ipasigarbo ug among isangyaw nga ikaw ang Dios nga nagaluwas. Mao ka na ang mayong balita. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Palangini ang imong pulong sa kinabuhi sa imong makanakan. Sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Tagaan nato og kusog nga pagpalakpak ang ato ang buhi nga Dios.